Good evening everyone. Mayong gabi natong tanan. Akong nakitang matahong mga sagbong dalaygon nagabuhat ang Diyos, kabukiran nga habot ang malindang, sa tiilan nagpuyo ang mga katawhan, kining tanan ikaw ang pasidunggan, sa matahong mong kabukiran o kapatagan. Diyos, ikaw manunoy-unog dalaygon, pasalamatan ikaw og himaya-on. Akong nakita ang tanaman nga dahonan, gabi nga dunay pula gipatubo niya, gihabulan sa panganod ang unahan, daghan nga kabungturan ang nakitaan, kining tanan ikaw ang pasidunggan, sa matahong mong kabukiran o kapatagan. Diyos, ikaw manunoy-unog dalaygon, pasalamatan ikaw og himaya-on. Ang mabugnaw nga tubig ug matinaw, mao'y naghatag kinabuhi sa katawhan, mitubod sa ilalom sa kalasangan, paingon sa panimalay sa katawhan, kining tanan ikaw ang pasidunggan, sa matahong mong kabukiran o kapatagan. Diyos, ikaw manunoy-unog dalaygon, pasalamatan ikaw og himaya-on, kining tanan ikaw ang pasidunggan, sa matahong mong kabukiran o kapatagan. Diyos, ikaw manunoy-unog dalaygon, pasalamatan ikaw og himaya-on, pasalamatan ikaw og himaya-on. Sound test. Usab,
Good evening to everyone. Good evening, everyone. Are you happy this evening? If you are happy, can you smile? At least. Okay. If you are happy, can you say Amen? Are you blessed tonight? If you are blessed, can you say Praise the Lord? We thank God in behalf of our team, the Espinido team, and of course, in behalf of the organizer of our program. We would like also to extend our thanks to our God for giving us this opportunity once again. Ikaduwa na nga gabi, mga kaigsuanan nga ni ami karon sa Bugo City, Cebu. And this is our joy to see people nga niya karon bag-o pa namo na ilhan, nakita. And of course, we thank God for the program that we have. Our theme is a healthy what? Relationship. And so for tonight, because it's already 7, we praise God for your presence tonight. And daghang kay salamat sa mga niya karon or basin na ay mga Ilonggo dinhi. Naasad? Kung wala, ako lang isa. I came from Negros. Naaray mga Ilonggo. So, maayong gabi man sa mga Ilonggo. And of course, basin na ay foreigner dinhi. Naapay foreigner? Yes. Thank you for your time. Naapoy mga Tagalog. Magandang gabi po sa inyong lahat. Before I will read to you the sequence of our program, I would like to acknowledge as well our viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao. And last night, we have actually our views, the first night, opening night, na atay 4,000 views last night. So praise the Lord for that. And so for tonight, let God do the works. And through our faith, we can experience His miracle. Tama? And so, mga kaigsuunan, ato ihatag ang higayon after sa akong part, ato ihatag ang higayon sa atong opening prayer. Wala sa tayo opening song sa unahon sa atong opening prayer because iserve nato ang atong kung sa tawag pagkaon. Naatay serving of food, mga kaigsuunan nga, while nagapaminaw ta, at least part of it, makakaon po ta. Okay ra na, murag na shock lagi mo. Okay, so kay alas city na mga kaigsuunan. And then after sa opening prayer nga igadad o ni Sir Abraham Claves, isunod nato ang mga maanindot nga mga alawiton. You know, when I was in Hope Channel for 5 years as the host, the scriptwriters, and the producer, mga kaigsuunan. Grabe gyud. We are blessed to hear. Harana sa kabuntagon. Sa una, dili na sa program gyud nga as a whole nga, milyon na karon ang views. Sa una, special song rana namo sa panimbaya sa kabuntagon, ang harana sa kabuntagon. And now, grabe, millions of views na karon ang naadiha nga mga song. So part of our worship to God and our program for tonight, atong ihatag ang atong song service, mga kaigsuunan sa atong mga bisita. They will be rendering 2 songs. Ang mukanta karong gabi una is from, correct me if I am wrong, sa pag-mention sa ilangalan kay Kaduwawan. Kana ba? At least. So, kay naadri kaduawan. Mao nang nakabutang rin, no? So, at least. Thank you for your time. This is an amazing historical event nga mahitabo dinhi mismo sa ato nga venue. Atong venue dinhi is from Prince Express Inn, Gairan o Gairan? Tudloy lagi ko ninyo. Okay, Bugo City, Cebu, mga kaigsuunan. So after sa ilang 2 songs, we will give time to Sir Sadrak Sombrio, ang ato ang actually invited singer
kauban sa nako tong naap ako sa Hope Channel mga 6 years ago. Siya og ang iyang mga awit, mga kaigsuonan nga di na nako malimtan hangtod ron naa sa akong kasing-kasing. So we will be hearing one song and then after that, mga kaigsuonan, ihatag na nato ang higayon sad sa atong singer. They will be rendering special song before si Sir Juby. Atong speaker for tonight na introduce na nako sa gabi is no other than Police Lieutenant Colonel Juby Espinido. He is actually nasa advocate sa health, mga kaigsunan, for 15 years or more than a decade nga vegetarian po atong speaker. A very humble man, a servant of God, mga kaigsunan, no other than Police Lieutenant Colonel Joby Rodriguez Ga Espinido. And then after which, isunod na to ang ato nga closing song, ang atong closing song, mga kaigsunan, and then the closing prayer. But we will have also onya sa appeal song. So let us now give our time sa atong opening prayer. Si Sir Abraham Clavis, mga kaigsunan, if naa siya, he can offer a prayer. Sir. Okay, mayong gabi tanan. O atong kinahanglan manindog ta onya at magampo ta sa magasugod tong programa. Silimbahon og dalaygon nga Dios, amahan namo nga nasa langit. Nining mga takna sa kagabhion, sa tumang pagpasalamat og kalipay among gitunol diha kanimo. Labi na o Dios sa imong pagtipig sa mga kinabuhi. Ginoong Dios, salamat sa among paglavigar, gikan sa tagsan mo kapanimalay hangtod, nakaabot kami din dapita, among natagamtaman ang imong pagtipig sa mga kinabuhi, nga safe o luwas kami sa mga katalagman sa madisgrasya. Nini mga takna o Dios, among ginapangamoyo karon. Nang imong balang espiritu, maoy mag-ministeryo sa among tastag sa mga kasing-kasing o panghunahuna karon. Ang matag-usa ka namo, andam kami sa pagpaminaw, sa iyong mga pulong o mga lektura, Ginoong Diyos, ikaw mag-prepare sa mga kasing-kasing o panghunahuna nga tungod niya namahan, adun na untay daghang mga importante mga pagtulunan nga among mabalon sa among tastag sa kapanimalay. Nagampo kami sa pinasahi sa imong alagad nga si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ikaw magapadayon sa pagpanalangin kaniya, magasangkap kaniya o Diyos sa kaalam nga gikinahanglan. Nga din siya magka-deliver sa mga lektura nga gikan kanimo o kini adunay dako nga kahimuan alang sa mga kinabuhi o Diyos. Ikaw magapanalangin ka namo o samtang usab karon ang matag-usa ka namo magakayusa alang sa pagpangaon samtang kay magapaminaw usab sa mga lektura. Ikaw magapanalangin usab o Dios nga kini makahatag og mamayong panglawas o kalig-on sa matag-usa ka namo. Salamat Ginoo sa imong presensya nga imong ipabati sa matag-usa ka namo karon kay kining tanan mo ginatugyan ginasalig sa ngalan ni Hesus. Amen.
Daghang salamat sa ato ang mga singers, and of course, let's give another time to our friend sa atong higala. Let us give our time to render a song for God from Sister Lauren Ilaya. You have searched me, you have known me, you're acquainted with my ways. You have laid your hand upon me, heard my thoughts from far away. In the nighttime or the light, I'm just as visible to you. How marvelous this knowledge is, and how I need you to search me, oh God, and know my heart. Try me, oh God, know my anxiety. See if there be any wicked way in me, and lead me in your everlasting way. Lead me in your everlasting way. Search me, oh God. How precious are your thoughts toward me. How great is the sum of them. In your book were the days you had for me, when as yet there was none of them. I will praise you, for I am fearfully yet wonderfully made. My soul knows well how skillful is the one to whom I pray. Search me, oh God, and know my heart. Try me, oh God, know my anxiety. See if there be any wicked way in me, and lead me in your everlasting way. Lead me in your everlasting way. Search me, oh God, and where can I go from your spirit? Where can I hide from your presence? If I rise into heaven, you are there. And if I
farthest sea. Even there, your hand will hold me. Search me, oh God, and know my heart. Try me, oh God, know my anxiety. See if there be any wicked way in me, and lead me in your everlasting way. Lead me in your everlasting way. Lead me in your everlasting way. Search me, oh God. Search me, oh God. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan, sa bugto niya gagawin og sapnayon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sangpita, kay siya duol pa. Siya matinagdanon ug maluluyon. Dili kanya biyaan ug talikdan, subaya lang, padayon lang ang dag-anan hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo na sabang panahon. Ayaw pang hilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labay lang sama sa alindahaw. Unya mawala na ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon. Ayaw ka balaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon, kung si Jesus ang imong paharion.
subaya lang, padayon lang, ang dag-anan hapit na makutan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo na sabang panahon. May gabi The song we will sing is entitled Sabbath Day. It is about one of the commandments of the law of God. Be blessed. From the beginning you loved us, and from your heart you have expressed it through the eternal gift that you gave. In only 6 days you created the world, a masterpiece you painted, but the seventh was exceptional. Maker of the universe, I praise you on your Sabbath day. I thank you for this time that you have hallowed, a day that I can rest in you, glorious and holy, a day that you delight in, a gift for the world that you created. I worship on the day that you have given me. As time passed by, we grew so distant, and we forgot the gift you gave us, the gift that will remind us who you are. But then you sent your only son for him to show us the way home. By example, he restored. Maker of the universe, I praise you on your Sabbath day. I thank you for this time that you have hallowed, a day that I can rest in you, glorious and holy, a day that you delight in, a gift for the world that you created. I worship all the day that you have given me. I'm the one who sanctifies it. You're the one who joy in me. And I will cause you to ride the heights of the land. The mouth of Jehovah says this. Maker of the universe, I praise you on your Sabbath day.
you for this time that you have won, Lord. A day that I can rest in you, glorious and holy. A day that you delight in, a gift for the world that you created. I worship all the day that you have given me. I worship all the day that you have given me. I worship all the day that you have given Sound. Daghang salamat sa ato ang mga singers. And tonight, mga kaigsuunan, we will now finally give the time to our speaker. And so sa mga bago pa, mga higala, or friends who are new, and our visitors, let us again give our undivided attention to our speaker, Police Lieutenant Colonel Juby Espinido. Pagpaka na itong Ginoo, mga kaigsunan. Maayong gabi sa tanan. Yes. Ako magpasalamat una sa Ginoo sa paghatag og higayon nga makapadayon ta ni ining atong ikaduha nga gabi atong mahinumduman ang gabi first day kamatuoran truth. Karon ang ikaduha ako panginaot mga natay kon. Oh. Okay, akong pasalamatan po ang inyong presensya, mga higala sa katong nibalik. May salot sa inyo nga inyong dawat ang atong paghangyo para makumpleto gyud dili mabungol ba kay kung usa ra gani mabungol may nang makumpleto karon Bernis ko to maka-desisyon mo kung maayo ang inyong dili sayang ang inyong gabi iba or sayang. Anyway, ato pagkuan man lang pag-refresh. Nahibalo man ko nga naan ninyo ang pagkamaayo kay kamo dinhi mga Diyos nun man min taga Bugo, no? Pero akong gingon na dagdag kaalaman lang ni. Bata pagsugod na ako'y himuon nga atong team song. Ako ning gipili para atong manguli ta ba? Dili mo makalimot nako nga naa ako'y team song nga gihatag ninyo atong kantahon. Sundugan lang ninyo diha na may magkanta diha. Bisag di nato may memorize. Ato lang sundugon. Okay. Sige, play. Holy words, long reserved for our walk in this world. They
Magampo ta, mga higala. Amahan na mong hiubang nga naa ka sa langit. Daghang kayong salamat sa paghatag nimo kahigayunan nga bisan pagkabisi sa matag usa. Itagaan nimo panahon nga mubalik ug sa mga bag-o sab nga nitambong karon. Wala namin lain mahimo Lord gawas sa pagdidikar kanimo. Unsa may amo mahimo kung wala ka. Akong idikar kanimo ang tanan nga magmalampuson kini. Pasaylo amin sa among mga sala. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Atong nahinumduman ganiham agahapon gabi mga higala kung unsa ang atong topic. Unya at least lang ma-review gamay although medyo mataas-taas ni. Adi gyud kaayo kataas kay ako lang gusto ipa-refresh sa mga bag-ong niabot ba. Kung unsa gyud ang prinsipyo sa mga tao nga naay Ginoo nga naapod sa gobyerno. Sa mga bag-ong ni abot maulan ni akong ikasir para rin nila mo masigig pangutana sa inyong silingan. So, okay. Maghatag og kahigayunan mga higala sa pagpasabot nga ang kamatuoran, ang truth, maugi atong gusto. Relasyon ni nga healthy, una, sa atong naandan, sa atong silingan, atong asawa o bana. O lahion nato ang Ginoo kay ang Ginoo akong balikon katapusan na malang na duulo nato kung 50-50 na or kinahanglanon na. But in reality, dapat maayo gud atong relasyon sa Ginoo kay time will come magka-problema ta dili ta mauwa pag-aanon niyo sa atong Ginoo kay naa man tay relasyon na daan. But remember mga higala, kung ikaw naay maayo nga communication relasyon sa Ginoo, dili kaniya pasagdan moabot ang panahon kung unsay mahitabo or pananglit na akay masugatan sa imong kinabuhi. Sa ako pagkapulis, dili na ako pwede nga mag-serve kog two masters. Ang akong pagpulis, dili kay mo'y akong unahon kay sa akong Ginoo. Ang akong asawa, nagsabot mi nga, Sheila man akong asawa, ula. Ang akong first love ang Ginoo gyud ha. Ang imo pong first love ang Ginoo kay kung i-first love nato ang Ginoo, ang kasuod nato, ang tentasyon nga naa kanunay sa atong tapad, malikayan kay ang first love nato ang Ginoo. Hinumduman ninyo ang 10 Commandments. Ikaduha nga sugo, God is a jealous God. Siluso ang Ginoo, di siya mo sugot nga naay mo labaw sa iyang gugma nato. Kung ikaw akong unahon, masuko niya ang Ginoo, kay luura tuwa mo kan manglo kuan man na siya siluso man. So kinahanglan mao ni atong himuon. Kay ang Mateo 6:33 gasulti gyud mga higala. Dili na siya sa relihiyon. Sa inyong Biblia kung inyo na itiknot basahon ninyo na seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all of these things shall be added unto you. Unahon ang Ginoo ug ang pagkamaayo ug ang panalangin nga atong gikinahanglan kanunay idugang. So sa atong mga anak dili kay kung wala pa ni ako mga anak, kining anak, dili, buwagan ta na ka, ayaw. Kay kanang imo anak, budako na. Muhawa ra na sa imuha, kay naghimo ra tag mga bata, mga ginikanan, para ihatag sa laing tao. Mao magunay tinuod. Kabantay mo? Paiskwilahon, pagwapahan o ngipon para maibugan silingan, pasininaan, chinsunsuk, ang ilong nga lapad, linduton, kay parang good, mahalin. Pagkahuman ana, ikaw pa di ang mudog. Dili, uy, laing tao. Gagasto ka. Unya, pagpangadag ko pa, manukol pag yun. Pero usahay nga na, sa mo nang ayaw pagpalabig, higugma sa imong anak. Ginoo ang una kay ang tanan pagkabuutan sa imong anak nga relasyon, idugang na nimo. Ang mag-usab sa atong kagayonan mga kagalaan, walilain ang Ginoo ra gyud. Dili ta makahatag og assurance nga kita makausab sa tao, sa kinaiya sa atong anak, bisan sa imong bana o asawa. Only ang Ginoo o wa gilain. Ngano? Okay. Kining panuway ba? Musamok-samok yun noon kung imbis magsugod na taganiha. Wala pa pero otong-otong lang mo gamay mga higala kay kung asa ang Ginoo maghisgot na apong Satanas.
Double time po siya karon kay unsaon ang pulis nagsulti o Ginoo man. Kung maghisgot pa kog tari mga higala, wa gyud panuway nga moduol. Ambot nga no? Mga utang, sa kapa o kapa ka ng mga unsa na kapakapa na unsay. Awa na. Grabe na. Sige na magtando diya karon pero sige lang. So ako lang i-review gamay. Maghatag nato og kay gayunan nga maduol ta sa Ginoo. Ang akong dalon ninyo hangtod sa Biyernes, magpahinumdum nato mga higala nga bisan unsa imong sitwasyon sa imong kinabuhi, unsa ka barangay official, LGU ka nagtrabaho, asa dapita, kinahanglan gyud ka mag-apil og Ginoo sa imong prinsipyo kanang giingon sa 1 Tesalonica, kuha ko masayop 5:16 a 17. Pag-ampo nga walay hunong, dili na siya sa relihiyon ra ba? Kung ikaw moingon nga naa kay Ginoo, kining karon nga gabi imong pamatud-an kung tinuod ba gyud nga naa kay Ginoo mga higala. Kaya ang atong istorya pa istoryahon ta dali ra man gyud. Ako na ako'y Ginoo pangutan-on. Makakita ka og misimbahan, manguros ka. Kay nagpailang nga Dios nun ka. Makakita kag menteryo, birnahay kuros gyud. Mugawas sa balay kuros matug. Amao ko ana. Kaniya to. Kuang gyud kay magpailang nga naay Ginoo tan-awa ra gud ang tawo nga manguros. Unsa inyong pagtan-aw? Di ba Diyos nun? Wa mo gyud pagtan-aw panguros nga panuway. Wa gyud. Uy nanguros siya ay Diyos nun ni siya. Ang imong pagsalig mga kanang tawhana naa gyud Ginoo. Ang uban kuan ang sinultihan. Dili mang misti, dili mang magamit og dili maayo nga pinulungan. Uy, maayo lagi siya unya kalmado. Naa gyud siya Ginoo. Mao ni mga pag-ila mga higala pero kamaron ako tamong dalon anang kamatuoran nga maghatag kanato og pahinumdum. Pastor manghuam tag iyang clicker. Si pastor nga gwapo katong si Pastor Hill. Atong kuan kay para di na ako magdulo. Okay na lang pod. La. Okay. Kumusta man ang ato gabi mga higala? Kinsa may nakahinumdum na ako'y may sinsyon ako dire. Kinsa may nakahinumdum sa atong key text gabi katong atong verse nga gibasa sa gabi sa bisita lang ayaw mo pag-apil-apil ang dili bisita ha. Paghilo mo. Sa bisita. Kinsa may nakahinumdum sa atong memory verse gabi or sa verse nato gabi. Sa atong title nga trot ka atong titulan na atong butangan og verse para pagtan-aw ninyo kung unsa. Kinsa may nakahinumdum ug asa mabasa. Ato siguro 500 atong ipremyo. Asa man si pastor kay pastor murag kwartahan to diri kay asindiro man si pastor good. Why pastor nga pobre? Pastor. Si pastor nakasabot siguro nga hutdang gyud iyang kwarta ron. Wa ano pakita. Anyway, ini dagan ta. Gabi kamatuoran nga maghatag ka nato pagpahinumdom nga ang Juan 17:17 bahalaan na sila diha sa kamatuoran ang imong pulong kamatuoran. Kining Bible ba? Ang ancient words mo oning Bible nga maghatag ka nato pahinumdom. This is a best manual for us as a human being. Kung magpalit mo sakyanan na ay manual ipada para maibalo mo diesel ba or gasolina. Unsaon pagkambyo, unsaon pag-abli, unsaon pag-ayo, through sa manual, makaibalo ka kini. Mauning manual nga magtudlo nato, nga bisan local or government unit, police, uniform personnel, mapribado o publiko mga higala, kiniray atong basihan. O kung kini mo atong basihan, o kamo mo ibasihan ani, mag-abot kita sa kuros. Pero, sa tinud-anay, ang atong basihan usay mo abot ngadto sa relihiyon. No? Relihiyon nga niisgutan mga daot ng atong naong. Ambot nga no nga ang relihiyon ang tagatudlo ang Ginoo nga love your God as you love or love your God and love your neighbor as you love yourself. Pero nganong ing anak man kahimtang naay barangay nga dagay relihiyon tan-awam. Mag-birthday ang ira pud ka relihiyon mo yang imbitaron. Unsa man day inang relihiyon naghatag ba na og pagseparate, paghatag og paggap sa mga tao nga magsuon? Uy atong kinahanglan maawir ta ana ha.
Kay basin pamutangan tag relihiyon daghan para mag-away tatanan. Ayaw gyud. Kung unsa atong relihiyon mubase tag usa ka manual nga naagoy Ginoo nga may atong sundon. So karon akong padayonon. Salamat. Okay. Juan 17:17 na man ko examination karong Bernes. Take note lang mo ha. Okay, di ako. Kung kita nagkinabuhi nga kaniadto bisan kita naa sa publiko, gobyerno nga nagtrabaho, nahugot ka sa mga bisyo o sa dili maayo nga pagkinabuhi, kung ikaw mahibalo, unsa ang manual kining Biblia nga mao'y imong gituuhan bisan pag unsay imong relihiyon mga higala, mao nay maghatag kanimo og kagawasan. Okay. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. So kung ikaw mahibalo na, ayaw na diha. Kay mao man ni magtudlo nato. Mao man ni ang magtudlo nato kung unsa ang tinuod nga atong gibarugan. Dili ka makakuha og kamatuoran sa relihiyon. Dili gyud. Pero dinhi lang sa Biblia ka makakuha og tinuod. Kay tanan relihiyon gaangkon nga tinuod. Masabadista ka, Muslim, Birni Santo o Dominguista ka, way lain ang gisundan ang Biblia. Kay tanan relihiyon akong balikon, gaangkon nga tinuod. Sige lang. Mo nang ang separation of church and state as a law enforcer, dili ko magdako, magsulti ko, mag-awhag ko sa mga kahigalaan. Ang ako pirmi awhag mo nang puros basa. Basa. Take note, pag mauli ka sa inyong balay review, pagkadili nga ni naman ko cellphone number nga gihatag, wa ko masayop. Wa pa. Naa. Maoy tekse ako ng personal nga number. Okay, di ako. Okay, akong balikon, atong i-recite. Ready? Basa. Karon na, ato sang basahon ang title. Kay mao man na agyan magsugod kay mo. Pilipino bitaw ka, ilhan man kay lapad ang ilong. Sige. Ready? Basa. Ako ay Pilipino, buong katangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Mauna ang Pilipino. Kung ikaw karon nagtuo nga Pilipino ka, makadiyos ka. God-fearing. So, ayaw na ibayas ang imong pagtanaw na ko ha. Kay pulis ko, Pilipino man ko. Naagi Ginoo si Espinido nga pulis. Kung unsa inyo nakitaan sa uban, na ayaw natin parehasa kay lain-lain man mig apelyido. Ang importante, kamo nakasabot, o ako mismo nakasabot, nga once ka ni iskutan tag Pilipino, Diyos nun yun. Okay. Dari ko, sa mga bag-ong niabot, anyway, kining orientation ako, first og second dira ni, og diretso-diretso nako. At least sa bag-ong nakaapas, makaibalo mo nga, oy, naadi sa atong eskwelahan na. Before ta mo sud sa eskwelahan, ang flag raising, ang national anthem mo recita nga ako ay Pilipino, no, makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Karon, kung naata sa gobyerno nagtrabaho, kita ahinti sa gobyerno, ato pong tanawon nga ang moto sa gobyerno nga nagtrabaho, number 1 ay makadiyos gihapon. So, God-fearing, na ay Ginoo gihapon. Kung ikaw sa barangay, na ay gihapon Ginoo. Makadiyos gihapon, pero mag-iyon nga, makarelihiyon. Wala, di ba? Makadiyos, nagpasabot, mahinadlukon ka sa Ginoo. Okay, at sa kahibulutan na, aware ta na. Di ako sa pulis, kaya ako may pulis nagda. Ang core values pinakadugukan sa pulis, upat nga 4 aims, maugyapon, makadiyos, God-fearing, pro-God, naatanan, makakalikasan, makatao, makabayan. So, naana, upat. Pero ari ko sa primero pirmi, kay maunay usay kulang sa pulis. Maayo ang pulis manakop, maayo ang pulis maghimo og unsay programa, pero parte Ginoo mo palayo. Naaming swim gitawag sa pulis. Ang pastor mo ay among life coach, makita nimo ang mutambong, ang P1 ra gyud kanang sugo-sugoon ra happy ba. Mag-picture dahin kay para i-report. Tan-awa kita nimo na. Pero imong tan-awon ang core value sa pulis, makadiyos. Pero wala kinabuhi atong padayonon.
balaod may atong gisgutan karon, ang preamble sa pulis or ang preamble sa Pilipinas by the aid of Almighty Father gihapon, Almighty God, nga naghimo o nagtabang paghimo sa balaod ang mga legislators para makaangkon og malinawon, maayo, perpekto nga balaod. Okay, at least balaod may history nato karon. The law of God, kung unsay reference sa balaod sa yuta kini, kung unsay reference kano naghimo ang Pilipino sa balaod, asa ba i-reference? Way lain ang balaod sa langit kundi balaod sa Ginoo. Okay, arita. Mag-una man ang health. Atong balikon, atong basahon ni. Ready, basa. Dili ka mahimo or able nga magdagan og kapitan, konsehal, mayor kung ikaw gyud masakiton. Kabantay mo? Dili ka makaayo mag-manage sa imong tindahan, makasuroy sa imong farm kung ikaw masakiton. So remember mga higala, health is wealth. Nagpasabot nga ang maayong panlawas importante yun na. Makuha na nimo nga manual dinhi ra gihapon sa balaang kasulatan ninyo sa inyong panimalay. Naay tudlo dinhi. Mao ni akong gikinabuhi for more than 15 years. Wala ko katilaw anang buwad o ginamos. Vegan ko kami akong asawa pero akong pamilya vegetarian. So ang ako mga anak mukaon lang og itlog. Pero kami akong misis nibiya na mi kay wa na mi palit og itlog. Wa na mi palit og gatas ang amo ganas ra gyud. Tangkong kada buntag kamunggay nilapuhan. Kay mao man ang kinabuhi. Mao man giingon sa Ginoo sa Genesis 1:29. Original diet. Pagkaon sa gulay ug utanon kay kung inyo nang himuon, kung ato nang himuon, dili lang nato mahimaya ang atong lawas nga dili ato kun dili ang Ginoo nga mao itag-iya sa atong lawas. Mahigala dili komedya pero da komedya. Suway mo kaon pero mig utanon. Dili na mo magpataas sa inyong ilong pagpa-injection, mutubo day na. Murnas okra katagas. Pero ay palabi kay lisod kayo murag isungkit na lang. Pero ang pasabot nako ba, dili na ka magkinalan og edible oil para ipagkit sa imong upaw nga kanang musinaw na gyud na ditso. Ko ang utan gulay mi ato nan ako nang i-share ninyo kay ako man ang gikinabuhian. So walk the talk. Unsay akong gisulti mao ni akong kinabuhi. Okay, ari ko. Atong basahon na para makahatag natog bulahan kay moingon tag lisod. Mao ni akong introduction. Tulo lang ka verse. Ready? Basa. Muro mga higala ang mga bag-o ba og naan ayaw mo panagana pag basa kay di mo bautismuhan pagkahuman og basa. Muro mo panagana Biblia ni siya. Kini ba kinatong basahon ba? Biblia ni nga para makaingon ta nga prugad gyud kay kun di ka mo basa, pro panuway ka. Kay lisod man prugad gud niya biblical na bay verse. Unya di mo mabasa kay gusto mo nga mahimong unsay pagkasulti anang bulahan, ma'am? Kung gusto mo maswerte, basa ra di ay. Okay, kuhaon nato ng bulahan, swerte ta. Dungano nato basa mga higala para mutuo ko nga si Satanas makadungog ganig ko sa gugting luwad ablihida ng pultahan sig migo. Okay, dungan tagbasa. Ready, basa. Bisaya. Swerte ang basa nining basahon sa mga Kristiyan. Swerte ang mamati o magtuman sa Jerusalem nining kay doon na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Kita tanan nga klase nga mga tao dinhi sa province of Cebu. Nangandoy gyud nga mahayahay. Ambot siguro wa may tao nga di mangandoy ana. Mangandoy gyud tanan. Ang uban nga ni bisan na lang maglimbong, no? Manguha og ang muhon, isibog ang muhon para modako ang iyang area, mangawat og yuta, naadagan manlimbong, moapil anang mga linding-linding kanang networking para gyud madato. Pero nindot di ang assurance nga ihatag sa Ginoo. Kung kita di ay mobasa sa Biblia, swerte. Mahimong bakako na mga higala kung di nato sundon. So mao na nag-accomplish nako. Magbasa man ko pirmi, ang akong mga pulis magbasa pud pirmi nga ang akong priority di na akong pusil, kini ang the best nga pusil. Akong gina akong mga pulis. Wa na mo'y practice pag firing. Pabuta lang na kay ang Ginoo ray mo dala sa bala, maigo gid ang o sa atong pusilon.
Kay sharpshooter ang Ginoo eh. Wala tay mahimo ang kita ang pulis magkurog man. Samot kay retirable na. Wa magkurog pero ingon ang Ginoo Job. Pabuta lang ako na'y bahala mo nang kada pusil nako maugyod. Kay manangid man ko pirmi Lord. Ikaw na'y bahala kay di mako shooter. Unya lisod kay pagdagan unya. Idara na ko, kusog mo dagan to. Tumbahon dayon. Mao nang usahay maghatag ka natong assurance. Swerte ang tao nga mubasa, dili lang ka magbasa. Tanawa ha, naay mga word ya nga gibalik-balik nga dili na di ay pagbasa ug pagpaminaw atong padayonon. Naay pinakaswerte. Bisaya, ready, basa. Og nagtuman ni ini. Ang nagtuman mao'y pinakaswerte sa nagbasa og namati. So kamo karon nga dili mo makabasa kay medyo idara na mo. Nakabati mo, swerte gihapon mga higala. Okay ra? Okay ra mo diha? Oh. So kamo dinhi na may Tagalog nga naminaw dinhi Tagalog. Way Tagalog? Pagtubag mo diha, wa gyud. Sige. Okay, way Tagalog kay basig way hustisya na kung magbisaya ra ta. Tagalogin natin, bakit naman po oroy kung magsalita tayong ugat? Total, makaya-kaya man. Pero okay na, salamat nga puros ta Bisaya. So, swerte ang pinadayag, swerte ang Lukas, kung mamati, magbasa, ug ang magtuman. Ano sa ama nato himuon ang pagbasa para maswerte ta? Kung mag-birthday lang, or kung musimbalatag Bernis, magbasag Quran, Sabado, magbasag Biblia, or Domingo, magbasag Biblia. Okay, Bisaya. Ready, basa. Ingon si King David, si Hari David, usa ka general, usa ka hari nga dato, siya mismo nagtestify nga iyang ikalipay ang pagsunod pagtuman sa balaod sa Ginoo. Kanang balaod bay giskutan karon kay low man ni. Atong tukion na unsa na nga balaod. Unya iyang gitun-an ang balaod adlaw o gabi. Mga higala, kung kaya ni David na kita nakaha nga dili ta hari. So nanginahanglan ta nga maswertihan o gahiran ta kung ano sa nato basahon ang Biblia or paminawan or tumanon adlaw o gabi. At least na tayo idea anak karon nga adlaw o gabi. Okay. Maghatag ko ninyo og usa ka teksto kining 2 Timoteo 2:15 before ko sa pinakami nato topic karon gabi na. Atong basahon, ready, basa. Okay. Ako, usa ka alagad sa balaod. Naghangyo ko sa akong Ginoo nga Lord, tagay ra ko gigayon nga mapulis. Kay kung mapulis ko, usbo na ko ang sistema sa pulis. Dili ko mudawat og bribe, akong tabangan ang pobre, kadili maka-afford. Adto ko gid sa barangay, so ako nagpulis ko sa region. Wala ko sa opisina to, ako sa bukid. Asa makadungog ko na ay patay ka ng pista. Adto ko dito. Kay gusto na ko putlo ng patay. Himuon na kong asit ang mga mag-wild kong magpista. Mao ni ako magbantay kanang mga kawatan, mao ako magbantay sa mga barangay. So ako nabantayan mga higala, wa nagoy kawatan o wa nay mag-wild. Kay asit naman sila sa gobyerno. So mao ra day nahimuon sa pulis. Kay dili ko gusto nga paabot lang ko sa police station. Pagka na ay magsumbong nga tanod, nga na ay namatay, mo ingon ang pulis, ala, inaog lang nyo, ikarga sa balabal. Sugaton ra, kay mahadlok, basig na NPA, wala. Hamagong kong kung ako ihawon sa NPA, ako man ang trabaho, malipay po kung mamatay, kay na i-flag nga, angayan yun ka ba nga, atong pabutan ni si Espinido, kay gipatay man eh. Kaysa mapatay ang pulis nga nagagok ra. Naara sa police station, sige padakog tiyan. Di ba? Nakabantay mo ana, muna akong usbon. Dili ko magpuyo sa police station. Sa diyang na opisyal na ko, mao nang gikan ako ng prinsipyo karon sa pulis nga, police in the barangay. Di ko gusto makakita og pulis nga magtambay sa police station. Ako ra gyud kay ako mahipi ang investigator og ang desk officer. Adto mo tanan sa barangay. So pila ka buok barangay, kung naa ako'y 33 ka buok pulis, naa ako'y 33 ka buok
nga barangay. Tuwa dito ang akong pulis magpuyo. Unya moingon na akong pulis nga, sir, delikado man dito, sir, kay naay mga kuan ba, taga-bukid ba. Kuala, sige lang, kung mamatay ka, total, hero man po ka, kay mo man ang pulis. Uy, pabutang-butang ko, butangan dahil na hero ni, kay namatay. Maay na lang, kaysa namatay ka nga, nagbuang imong baba, sa kinaunay anang humba, kung mapista. So, dili ta, dong, ayaw, imo ng trabaho. Adto dito, pag-ampo, pangamigo anang taga-barangay. Kay mo ng panahon nga kung naan sila'y problema, dili na mudagan din sa akong police station. Kusaya dayon dito. Adto ka magdag-blatter. Kay kada pulis na ay blatter. Adto ka mag-blatter dito. Una ipaybalon na ako kung di gini mo makaya. Maghusay ka na ay kapitan, mag-witness or konsehal. Suportahi ang mga barangay official dito. Maun na ako himuon. Ano man, kaluoy batas tao, gikan sa bukid tao, ninaog atos police station. Pagkakita pulis nga, nagduster lang, babae man na kanang hugawon ang sinina, labay-labayan ra ka. Kana akong nabantayan, ngabantayan ako akong mga senior taon ang kuan habal-habal na ngani, naog ang hubal-habal no alabyan ra. Unsa may toyo? Unsa toyo? Sir, kana magpa-blatter mi kay unsa man ang blattera, sige. Pagpaabot mo diha lingkod. Pero gwapong sakyanan, sinaw kayo agtang sa kanang munaog o grabig alahas. Kabuang-buang na ng pulis. Ma'am, sir, lingkod mo. Timplahin kape si, ma'am. Kabantay mo, anak. Ako di ganahan, anak. Dili ko mutagad kayo dato. Ako mutagad ko ito mapobre kay nakaibalo ko nga dili sila ka-afford. Sa pulis nga magkata, malipay na ang tiguwang, sir. Gikawatan ko kanding, sir. Isa may nagkawat. Tay, na ako silingan na, sir. Unsa may mong gusto? Pat yun, buhion. Ikaw gid mag-sulti. Kay, unsa man ang NPA rin makahimo. Dili ang akong pagkapulis, sultian ta mo. Patas gyud. Pero kung gusto ka nga patyon, ikaw po mo pusil. Ayaw ko kay, ang ako, di man ko kontra na, ikaw man tayo siya. Na ayaw na lang sir, dako po na lang ko. Di ako, papiliyon talang ka. Kay lisod man na, maunay ato magkuhan. Ayaw. Musulti na ko ni para pahimural ba nga, ayaw pagbalaka na tayo. Atong igawas, unsa mapatay na ang kanding, di pa. Di, buhi pa ko na sir. Pinangita ay dayon. Kung sir, dili pa nato i-record ko. Ayaw na ng record kay kanang record, di mo na mudagan. Kanang lagbok, kadto karon ni dagan na gintong nangawat. Patpaso na to, ato kanang kahadlok ko ako'y gibati pa, nga kahadlok kanang mahadlok nga moadtog bukid. Wala. Malipay ko nga kuyog nako ang mga sibilyan kay mangita mi og daw tang tao kay akong gituohan mga higala nga mas daghan ang buotan sa barangay kaysa maldito. Nakabantay mo na kung naay barangay official din Okay, di na lang ko paisa kay base makita nako. Ang ako na lang ba? Tanawan ninyo ang barangay na ay nagpista no. Naaray maldito nga musinggit og away. Ang tanan mudagan. Ako dili ko ana pagka may balaan ko na ko kap kinsa man koy badlongon dinhi kap ko nang magpista mo. Kana sir. Ako maguna kanang inanak na as mayor. Ya mao gunay mo wild siya kisay pangalan na. Sige. Pag dispiras na adto na. Dire. Doko. Puspusan ko na usa ka bunal kay wa pa nga ni kakasa bunalan tanaka ha. Ugma. Di ko gusto nga mag-wild ka din Makahibalungan ni ko, makakita ka na ko, times 10 na. O mga buotan, kailan na ang pulis mo action? Mo action, dili kay ang pulis, dili pa rin sa salida ba nga, magwangwang pag-abot, uy, nangamatay na ang bida, abot ng pulis. Mo ng pulis, wang, abot na. Nga naman, wala na may kontra. Kay ang pulis ko no, magbalantay sa kalinaw. Muabot ang pulis kung linaw na. Pero dili na tinuod, ang pulis na anadaan diha, para bantayan niya ang linaw, nga ang linaw gina pirmi. Inyo nasabtan? Sige, tando lang mo diha. Okay. Mao nang ang 2 Timoteo 2:15 gasulti dinhi. Ako din ako ikauwaw mga higala. Ang pagsulti kay ang kamatuoran nga akong gidala dili sa akong kaugalingon kun dili naa dinhi sa Biblia. Wala koy akong kaugalingon nga prinsipyo nga ipadaan ninyo. Biblia. Mao nang naa may ihatag siguro si Brother G. No, nga i-take note ninyo pag uli. I-review gina ninyo. Unya pagtan-aw ninyo nga tinuod kinabuhi. Ari ko. Kung unahon nato ang Ginoo, it can change sa tanan nga naa nato wa gilain. Kay ang Ginoo ray mag-usab nato dili ang atong silingan. So kita magpili na sa maayo kung unsay atong pinaka the best nga atong himuon. Akong gipangutana, naa ba Ginoo? Gabi o karon naa gyud Ginoo. Kung mubati nga ni kagugma na ay Ginoo mga higala.
Pero kung naa kay relihiyon, wala kay gugma, wala kay Ginoo, wala gyud kay Ginoo mga higala. Pero kung bisag unsa imong relihiyon, kung mobati ka og gugma, naa gyud kay Ginoo. Unsay diha gibutang? Ang wala may gugma, wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma. So pag ang tao may gugma, naay Ginoo. Okay. Di ana ko karon. Ikaduha nato nga gabi balaod sa Ginoo. Okay, ipakitiknot lang ko ana. Di ako karon sa Ezekiel 20:11, ready? Bisaya, basa. Muna paghatag sa balaod sa Ginoo. Kung ang balaod sa yuta, naaman din ato manang i-appeal, sunda lang ang balaod sa yuta. Kay kung imong sundon, dili gyud ka maka-violate, dili ka mapriso, dili ka mapultahan, dili ka magpenalty. Ang balaod sa Ginoo mga higala, makahatag ka nato og kaluwasan. Pero dili gyud na actually ang balaod makaluwas, ang Ginoo ra. Guide lang para ikaw makahimo, makabaton og maayong kinaiya sa imong pagkinabuhi nga maayo kag kinaiya. Diha ang Ginoo magpili. Binuhatan, resulta sa atong binuhatan. So makaluwas man di ay para magayiran kang mahimong buutan ka. Okay. Kinsa may makaluwas ka nato? Pangutana, atong ginikanan, igsoon o relihiyon? Ang Ginoo uban sa? Okay, atong basahon para na atay mabasa. Ang Ezekiel 14:20, ready, basa. Bisan pag nagpuyo uban kanila si Noe, si Daniel og si Job, tungod kay ako buhi man nga Dios, kining tulo ka tawo dili makaluwas sa ilang mga anak. Maoray maluwas ang ilang kaugalingon tungod sa ilang pagkamatarong. Ang Ginoong Dios maoy nagsulti niini. Kita nyo? Kana si Noe, si Daniel og si Job nga grabe na kanon nga mga tao panahon sa Biblia. Bisan pa nga ni ilang kabanay anak, dili makaluwas sila. Kay sila mismo ang makaluwas ang ilang ng pagkabuutan, ang Ginoo nagsulti. So ayaw pagsalig nga ang imong asawa Dios nun. Ayaw pagsalig nga ang imong ginikanan Dios nun, mga anak. Ayaw pagsalig kay naa kay pari, pastor sa imong pamilya. Kay ang makaluwas nimo ang Ginoo ra pinasikad sa imong binuhatan mga higala. Wa gilain nga maghatag nato og kalainan. Kita mismo individual nganong magsugod man ta nganong maghimo man ta nga oy okay ra kay okay man akong kuan naa mo kay kaila ug nahimo pug kog Dios nun kaniadto. Uy dili mga higala binuhatan nga maghatag nato pagsaysay kung unsa na atong relasyon diha sa Ginoo. Okay? Naini unsa nga sugo ang atong ipasabot kung unsa nga sugo. Atong basahon ang Isaiah 34:16. Ready? Basa. Susiha, basaha. Kay pagbuot kini sa Ginoo, wag ang iyang espiritu mo ay magtigom kanila. So, partner gyud. Old Testament o New Testament, Bible na. Kay ang Biblia, dili matawag ka Biblia kung New Testament lang. Pero duhag din ang Bible, gipasabot, ngayon diha, so siya basaha sa libro, mauning Biblia. Dili pwede nga ang atong sundon, ang new lang. Dili pwede sundon ang atong oldang. Duha mo nang basta pakli-pakli, makaibalo mo na Isaiah, na ay Mateo, kay magpamatuod na, nga kining duha, importante nga gamiton nga atong mabasa. Okay? Deuteronomy 4:13. Lisod ba ang sugo or unsa ba nga sugo ang giingon? Ipasabot, ready, basa. Sa ato pa, sa napulo ka sugo nga gisulat niya sa duha ka papan nga baton. So karon gasulti na ang 4:13 nga ang balaod di nga giskutan ang napulo ka sugo or ang 10 commandments nga gisuwat sa duha ka papan nga bato. So atos may masayo na ta karon nga ang balaod ay giskutan nga sa Ginoo, the law of God katong 10 commandments. Ug asa mabasa ang napulo ka sugo? Exodus 20:3 ngadto sa 17. Di na nato nabasahon. At least makita mo. Kamo lang pitok-pitok lang inyong mata diha, tan-awa na lang. Naa sa Biblia na ninyo para madali ta. Pero akong tan-aw diha, gibahin da anako. No kay moingon man nga wala na ang sugo. O atong wala ang sugo. Gihimo na lang duha ang napulo. Makita nato atong gibahin ang paghigugma sa Ginoo o paghigugma sa imong
isig ka tao. Pero ang paghigugma sa Ginoo nagbase gihapon sa upat ka mga sugo sa napulo ka sugo. Ang paghigugma sa imong isig ka tao o paghigugma sa imong kaugalingon nagbase gihapon sa napulo ka sugo gikan sa 5 ngadto sa napulo. Nga mao na magsaysay kanato kung unsa ang atong balaod nga reference karon sa atong isulti akong ipakita ninyo nga balaod sa ato sa konstitusyon sa Pilipinas. Kung inyong matanaw na ang pagmahal sa Ginoo, ang balaod nga naa sa Ginoo upat, ayaw pagsimba ug laing Dios gawas kanako, ayaw pagbuhat, ayaw pagsibadi, hinumdumi. Ang sa tao, tahura, ayaw pagpatay, panapaw, pangawat, butang-butang, kaibog ug uban pa. Subao na nga atong masaysay. Okay, di ako magdagan diri. Ready, basa. Ayaw dugangi o kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. So mao nang napulo, ayaw nang ibani. Ayaw usba. Kay biblical na gasulti nga dili gina ibanan. Mao na gyud ang gisulti pero ato nabantayan obserbahan, gipang-usab na bisag sa ako sa pulis naay among kampo sa region, giusab na ang napulo ka sugo. Ambot kinsa kay nag-usab ana. No, ang pari may nagdasa mo chaplain pero iyang giusab. Dili siya ug wa siya magtan-aw kung unsay punishment nga ihatag sa iya sa Ginoo. Biblical na nga nagbanda nga dili gyud pwede usban ang sugo sa atong Ginoo. Okay, Matthew 5:17-18. New Testament ni. Ready, basa. Dungano na to. Ato sang basahon ang title. Ready, basa. Pagtulunan may tungod sa balaod. Ayaw ninyo huna-unaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang anaa pa ang langit ug ang yuta bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing dyutay nga bahin sa balaod dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. So at least na mo day idea daan kay kung mag-una kog balaod pagsulti, basi maguna-una mo nga wa naman na naa mabasa. Mintras mga higala na apay langit ug yuta, dili gid na mawala ang balaod ang napulo ka sugo. Okay, at least na mo idea din na mo magproblema. Okay, pangutana, magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Ingon ang Sadiseo bang tan-aw nang utana siya kay wa malain niya pangutana sa Ginoo. Kay naa may pinakadako kunong sugo ug naay gamay siguro. Okay, atong basahon ang Mateo 22:37-40 dito sa 37. Ready, basa. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako o labing importanteng sugo diha sa ta. Kung imong i-review ganiha ang napulo ka sugo 1-4, mautos siya. Kung imong gituman, nahigugma ka sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, huna-huna o kalag. Kasing-kasing, huna-huna, kalag. Mao ning kalag nato buhi. Magpakita mga higala kung imong tumanon na ay imong pagtuo nagbuhat, mapakita nato nga kita nahigugma sa Ginoo. Ang ikaduhang sugo dito sa verse 39. Ready? Basa. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises og ang mga pagtulunan sa mga propeta. So ang duha ka sugo nga love your God and love your neighbor as you love yourself gikan sa napulo ka sugo. Nasabtan ninyo mga higala? So wa gid wa ang napulo ka sugo. Giduha pero gikan gihapon didto sa 1-4 og 5-10. Okay, di nato mao isyu. Di ata karon sa balaod. Common laws nga atong gi-violate. Mao na mga balaod ha? Common. Kita naata sa gobyerno, mga tao nga Diyos nun. Bantay ha? Diyos nun ka pero naglapas ka sa balaod. Mag-drive sa motor way helmet. Pero kung gusto kang mabiyuda din imong asawa, pag-drive gyapon sa motor way helmet. Para inig kamatay mo, mampuli dahil na may silingan digya sigli sa imong asawa. Maur gyapon na kay statistic sa pulis kami nakahibalo mi sa record, daghan ang nangamatay nga nagmotor nga way helmet. Pero nga nung di man ta pasulti unta Dios nun ta pero dili ta mutuman sa balaod. Samot ng mga pulis. Sigig pa nakop og way helmet unya siya pod way helmet.
Nakita mo nga magpulis, ang pulis magmotor, wa helmet, magtanaw ka, lisura na, oh. Ang pulis law enforcer, unya, okay rag upaw ang okay, mura mag-helmet, pero kung naagbuhok, kung sa may pagtanaw ba? No, sorry na mga upaw, di ba? Wa man ko kita ninyo kanang, wa man na dinito aman sa amis na, ako mataba, himantayo gid sa ning pulis ba? Abi ninyo kining pulis, na agad tanang kay mo record maguna. Mo nang dali ra makita ba, pero sige lang. Okay, seatbelt, mag-drive ka sa four wheels. Kung private, kinahanglan tanan nga pasahero mag-seatbelt. Kung public, pasaheroan, ang mag-seatbelt, ang driver o ang front seat. At least, masabtan ninyo na, nga maon ang kinahanglan. Seatbelt yun. Nga naman, naano'y balaod. Kay para mo extend ang imong kinabuhi. Kung magbanggaay mo, naka-seatbelt ka, may mga extension gihapon sa kinabuhi, ana. Gumikan anang seatbelt. Okay. Until 586, nag-drive nga nakainom. Mga higala, samot kung kita elected officials, naata sa gobyerno, unya kita gipili sa mga tao unya mag-drive tag motor nakainom, uy asa naman dapita ang prinsipyo sa Ginoo ana nga pro-God ka. Hingsamot na ang mga naa sa uniform personnel nga nakainom mag-drive sa sakyanan. Mga higala, tan-aw nato kung atong giduaan ang pulong sa Ginoo ani, asa man dapita nga maging epektibo ta nga mga magpapatuman sa balaod gumikan kay kita naibalo kung unsay dili ug unsay maayo. 8485 kabahin aning mga mananap nga patayon, no, pagbunog sa mga ako dili gud kaayo ko dili ko member sa FETA, no, kanang lain man na di man na relihiyon ng FETA organisasyon na nga dili sila mukaon, dili sila musugot nga ihawon kanon ang may mga kinabuhi, mga vegetarian po na sila pero dili na sila sa religious nga bahin. Ang ila lang ang right sa animal nga dili gyud patyon. So sila nag-claim ana dili sila relihiyoso pero dili sila musugot nga ang mga mananap may kinabuhi patyon. So ilang gipangitaan na. So kita diha karon unsay mga violation ihawon, bunalan ang iro, kastiguhon ang iro, mga mananap unsa na lang. Pero naatay balaod abi ninyo ang balaod nato sa Pilipinas stricto gyud. Pero wala lang ma-implement sa mga law enforcer. Ngano man kay ang law enforcer por law breaker man. Pero kung ang tanan law enforcer may Ginoo, matinumanon, kita wa tay problema kay asa ko dapita maasahin, ahinlo wa kay iro makitaan. Patumang gidayon. Atong himo na kadagko violation na buhian nimo iro na amadak pa na 5,000 ang multa. Mabanggaan ang imong iro, maligsan, automatic na 25,000, di nimo suportahan. Dinakupay dayon. Wa nay langay-langay. Ipatuman ang balaod sa tanan hisamot ng mga marites. Piti gyud to agos presuhan permi. Kay tabangan na. Ako di man kumutuo nga way na priso anang utang, ako'y reklamohi. Patilawon ta ka bisag 100 pesos lang. Oy, suporta na sa pulis kinalan mo ko anggid para matagam na moingon nga di mapriso. Atong tan-aw na. Kay ang pagkumplin mga higala, magdepende na. Dili tinuod na mapriso ka pero pag saad mo di ka mabayad, makatilaw na ka. 9482. Kining pagpamaak sa mga iro, kinala injeksyonan ang iro, imo gina obligasyon kun di nimo kuan pa injeksyonan, naa kay multa. So puros may multa bisan ang pag-atiman sa iro. Mo nang ayaw na lang mo pag-atiman sa iro kung di ninyo maalagaan. Nganong magkuan lang ninyo pagkabuntag inyong gawason o pangalibang didto tan-ora at tumalibang sa gawas. Dalo-dalo nimo glakaw-lakaw ka nagigot pero pakalibangon sa gawas ana ra sa sud. Kay para ikaw ray mo bitbit. Kita ko mga galas lain nasod ba. Magdadaan sila iro. Pagkalibang na po sila putos. Sakmat na yun. Suds bulsa. Grabe po doon. Hindi ito manimahos bulsa, no? Pero, kuhaan sila, kanang motong na lang sila ba? Kaya nga naman, grabe ang mga penalty, tag 20,000, tag 30,000. Nga no, din sayon-sayon na mag-drive nga way seatbelt. Kay 150 pesos naman ang municipal city ordinance. Pero dito, tag 30,000, tag 40,000 ang multa. Mo na mga Pilipino sila inasod, mga obedient. Kaya nga naman, gamay may sweldo, niya dako magmulta. Dinhi, sayon-sayon na. Ang kuwang dinhi, padakon ang multa. Kaya kung dako ang multa, kuli na maglapas ang tao. Okay, padayon ko, 10175 ang cybercrime. Karong grabe na. Ayaw gid mo anang share-share, bisan pa picture niya, nga wala gitugot, makatilaw ka. Ang kalainan, manguha ka og iyang email ad, ikaw mo maglisod mga higala, sa tao karon kay karon high-tech naman lagi ta. Careful ta anang mga issue-issue nga inyong ipang-share. Kung di mo gusto og samok yun, paan lang gud, tan-aw lang, basahan na lang. Ayaw lang gid mo pagkuan kung di mo kamao kay lisod
Unya, daghan na mo dahil mong parente, magtiyo na mo sa mayor, mga pulis, agaw-agaw na mo, kay na may sa, mo maning tao, oy, tiyo, gaw, tabangit tiyo, butar na bitan mo. Daghan ng parente, basta may problema na. Manggawas ang parente na. Pero wa pa nga ni problema, hindi nga ni mga may birthday. Usahay inganan lang ang kahimtang. 716, child abuse. Dinhi, napa may katuban din nino. Sa nakasagaran mga child abuse, naa sa mga trabaho, mga trabahoan. Mao nang common nga balaod. Ako lang paspason gamay, sundan lang ninyo. 9262, ato ng advokasya. So, advokasya na ako sa komisis, kaming duha. Ang bawsi, 9262. Magahatag nato og kalainan mga higala, nga naay proteksyon gud ang mga kababayan. So, dili nato dugayon. Ang 77, Republic Act, ang 9238, ang trafficking, 9165, ang drugs karon nga, nibalik na pod kuno, amot kung nibalik bagyo dinhi sa inyo, kay mga buutan man taga-buo, mura magwa na siguro drugs dinhi, no? Sir, okay ra gyapon din, no? Okay ra gyapon. Ilang sila may mabuang, di man kita. Ang importante lang nga, mapakita lang yun. Kaya mao man ang mga pulis. Kutob sa mahimo, kay ngano man, delikado na po ang pulis karon, mapataka og dakop. Adi ko nung pataka, maligas lang gamay, pulis mapriso. So mas maayo, pasagdan na lang kay mga matay mo, ang pulis di lang mapriso. So mauna usay mahog ba? Nakabantay mo sa mga maestra, kanang child abuse, di na lang mukusi. Bisag bulok mo graduate, pag-graduate na lang. Hala, pag-graduate na yun, kung naa mo yung mga estudyante nga madlungon, pag-graduate na dayon para mawanan siya, ayaw hagbunga. Kaya kung hagbunga, magbalik-balik, magkita. So din, bitaw ka mo rin magbota na, konsensya mo ana. Ang importante lang, usay anang problema. Hala, maghatag natong kalainan, pero careful ta mga higala. Kay grabe karon ang paghatag o gen. Total, human rights man po yung atong gitanaw. Okay? Mao ni 9111, national law na, no, sa smoking ban, ang pagpanigarilyo, kanatanan nga mga balaod hangtod sa 40 na. Tagaan mo ana. Hangtod sa 40, 35, 42, 45. Puros na love your neighbor as you love yourself. Ang wala kay helmet, love yourself na. So mag-helmet ka kay nahigugma ka sa imong lawas. Ang pagpatay, ang tanan nga pagpanghimo og na kinaiyahan na makakalikasan, pagputol sa lubi, sa kahoy, kanang anti-fencing law, mga kinawat kay imong paliton sa mga karaan kobrador di Malapi, di ba? Mga edad-edaran o mga kinawat parehas mo ang imong multa sa kawatan kung mopalit ka ana. So mga balaod imong tan-aw ng 45 nga akong gihatag paggigugma sa imong silingan o sa imong kaugalingon mismo. Dili ka kakita sa Ginoo. Gawas ani kanang nature. Sa imong pag-ariglar ana nga gitagaan og balaod sa mga tao, sa gobyerno ang kinaiyahan paggigugma sa Ginoo. So at least gibahin-bahin. Di ako karon. 1 Juan 5:3. Ready? Basa. So ang napulo kasugo, gaingon dinhi sa 1 Juan 5:3, New Testament na ha, kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao ang gituman nato ang iyang mga sugo. Mao na ilhanan hatiman 1 Juan 5:3, og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Unsay sugo? Diara. Ang paghigugma sa Ginoo una, dili nako magsimba og laing Dios gawas kang Jehova lamang. Sa Dios sayon lisod. Wa na kay lain, amin na ka. Dito na kag Lord. Wa na kay lain simbahon. Okay, kaduha. Dili na ko magbuhat, wala na kay paliton. Luhod gyapon ka, diretso ka kay ang Ginoo siluso. Sayon lisod. O sayon, ang ikatulo, dili ka maggamit og pangalan sa Ginoo sa pasipalay. Jesus, marisip, makatunog ra kag iti. Jesus. Di mo kabantay mo? Ano? Puro Jesus, magamit si Jesus. Ayaw pagamita ang Ginoo sa mga sinultihan nga dili gikinahanglan. Nagpaila ikaduha, nagpaila ka nga Diyos nun, pero wala nimo kinabuhi pagpasipala sa ngalan sa Ginoo mga higala. Dili na sa relihiyon, naa na sa Biblia mabasa. Di ba? O na ikaupat, naay rest day. Pahuway. Kamo may magbuot ana, kaya ito manang iskutan mga sunod. Kung unsay pagbuot, ikaw rin magbuot kung unsay imong pahulay. Basta kay ang Ginoo nagsulti, nga naay pahulay. Pero relax lang, kaya ito tanaw na. Pero ikaw mga higala nagtanaw sa imong magtrabaho ta, kami pasis, may tawag sa mga pasis. Pagka makapasis, tagaan, may pasis, malindot na malipay. Di ba mga higala, kung magtrabaho ta, nindot kung tagaan, tag rest day? Yan na, kanindot. Okay, sa tao.
unom nga buhaton ko sa akong isig katawo. Tahuron mo si nanay, tatay, tahuron sa imong isig katawo na. Unya, dili ko magpatay. O, dili ka masuko sa imong silingan para sa tao. Dili ka mangabit o maibog para silingan na. Dili, gapon, gapon. Sayo na, sundon, lisod. Kanang dili mangabit. Mga tatay, ta siguro mga tanaan eh. Sayon ko no sundon ang dili. Nga nung, lisod ba na magtago-tago ka no? Kulbaan pag yung cellphone ni mong tingog ka na ang imong asawa. Kulbaan na. Day, ayam gilabti, ayan na day. Dagan dahil sa kasilyas, sa CR mo, dagan at tuloy. Ayaw sa lagi tawag, kaya di ako sabay. Lisod, pero so, anong kadaghan mauman na may tabo. Mga higala. So mga asawa, bantay mo. Tagduha tulo ang cellphone sa inyong bana, bantay na mga anak. Kaya na ikaupat anak, gibilin sa opisina. O sara nga ni ang cellphone, bantay po na. Tanawa ang mga pangan, puros nga ni laki, mga babae ng uban diha. Ako mga kaubanan, ang mga asawa, ako mga organize, ako may presidente sa MOB. Sa tanan mga pulis, ako yung presidente, mga asawa, ako yung organize. Mga asawa, bantay ninyo ha. Naay nga ni mo tawag, pirmeng minti nga ni laki, tubag yun. Pag tubag ni mo, paminawa na yun. Babae yun na. Kaya nagsabot na mitanan, nga ang mga uyab, nganlan og laki. Ingan akong senyor nga, day, maligo ko, ang cellphone di ara. Basing nadudak ha, ligo siya. Dad, nanawag, Dad. Ingon ang bana, kinsa man, tanawa, si Rubin man, Rubin. Tubag ka, o ayuit, lucky man na. Libaya, kinsa mo tubag, Rubin man. Ganahan ka mo tubag, di pa yung bana, lagi. So, bantay na sila. Puspusan na yun, pag tanaw niyo, babae nga ni, Dad, ipuspos ko na akong cellphone mo, Rubin ka ha? So, ingana, usahay ang maghatag o kalainan ba? Nga usahay lisod, maingon ta sayon, pero lisod nga sayon. Okay, dili ka manguha og butang, ha? Dili nako manguha og butang, dili ako og walay pagtugod sa tag-iya. Kay ang elemento sa kawat, butang dili imo og walay pagtugod sa tag-iya kung imong kuhaon pangawat na. Pero sayon naman nato kuhaon ng mga kamunggay sa atong silingan. Di ta manangid, baliun pag ang kawat na. Ang lubi nga puwak, patid-patiran pa dayon para mulayo sa balay. Unya, dayon po nito, niya pasangil ra ba nga among ibiko, mag-igit ka na lang na, sige kag biko. Mga igala, kawat, kwarta, makita ni mo sa karsada. Di ba? Pitaka. Or kwarta na diya, pagtanaw, uy, kwarta. Tanaw rin. Tunog. Hinahinay yan, kaut-kaut. Tanawa. Bisan nga ni, way tag-iya, guilty ka, kawat gihapon na siya. Kawat na. Ang himuon, kung na may kwarta makitaan, atos barangay, atos tanod, record. Ayaw sulti nga pila, kay basig kuhaon po sa parintis tanod. Tanod, kanang i-record dito na ako nakita ang kwarta, kung na mangita, ing na lang ko. Sulod sa usa ka buwan, kung way mo claim, ipalit na nag-chocolate. Mao man ang pamaagi na. So okay na mo, at least na idea, mao nang balaod. Okay, dili na ko mamakak o maghukom sa akong isikataw. Nang marites, ayaw na. So, dili maibog sa balay sa imong isikataw. Butang, dili maibog. Mga una ang napulo kasugo. Mangutana ko inyo mga higala, sayon, lisod, sundon. Nganong hinay magtingog ninyo og tubag? Muna kamo ra gyapon mag-istorya na sa inyong Ginoo ha. Okay. 2 Corintios 5 City. Bag-o na, kay naan tay Ginoo. Kung pangutan-unta na atay Ginoo, ready, basa. Okay. Kung moingon ta na atay Ginoo, na atay Kristo usab na tadili na ta kaniadto. Diya ang akong gitag ninyo nga pagpailan ninyo nga ang gobyerno gitugutan gyud sa Ginoo. Unsa nga pamaagi atong basahon ang Bisaya? Roma 13:1-5. Ready? Basa. Kinahanglan nga ang matag tao magpailalom sa mga anaa sa kagamhanan kay walay kagahom nga dili gikan sa Dios. Og ang mga anaa karon gipahimutang sa Dios. Ang karon mga opisyal nga naa dinhi, kita nga naa sa posisyon, gitugot na sa Ginoo. Biblikal man na ang ato ng tuison. Dili panuway ang nagbutang nato diha. Mao nang bisag ni daog tag sininghag. Bisag gibutang ta diha kay ang atong ama ato uyuan mayor.
Way klaro nga pagabutang, pero ikaw na sa posisyon na, pag binuotan na. Nakuha ninyo akong pasabot? Kung nakasud ka kay gibayran nimo ang HR dito, pag naa ka sa posisyon, pag binuotan na. Kay ikaw gitugutan sa Ginoo nga angay respetoon. So respect the authority. Ang Romans 13:1-5 naghatag nga kamo nga mga sibilyan mo respeto sa amo ang nga namunuan. Kay kami gitugot sa Ginoo pagbutang dinhi sa among sitwasyon. So nakuha ninyo? Okay. Dili na ako layo na. Kay diri ko sa 7. Ready? Basa. Bayre silang tanan sa angay nga bayran. Ang mga buhis ngadto sa taganan ug buhis. Ang alkabala ngadto sa taganan ug alkabala. Ang pagtahod ngadto sa angay tahuron. Ang pasidungog ngadto sa angay nga pasidunggan. O, kita, mamayad tas utang mga higala. Unya na ay maningil na, magsigitag pasangil na. Wa dire to adto nilakaw magtago-tago dayon. Mga abi ninyo, sikreto sayon ra. Naa nga ni ang imong giutangan, kanapulo na ka magbalibad, pagkita ninyo di ayaw gid paglihay. Kanang Mari, sorry good Mari ha. Wa pag kwarta Mari. Sige lang kung naanay kwarta, di gihapon gyud ko kabayad kay naa pa koy bayaran ng lain, pero sige lang. Basta sorry lang mga sorry. Kaysa muli kay kamo palayo ka. Ayo, madisgrasya pa noon ka dito, madakinas ka, mahugang pagkapuwak nga lubi. Mas mamirisi naman noon, kamo ingon dahil ito yung tangan. Da, mirisi, palihay-lihay, da, igo yun. Ayo. Kay dagan rabagaba ng mulihay-lihay. Do ulas siya. Sorry, wa magkikibayad. Prangkay siya para malipay po itong abi ninyo, sultihan mo. Dagang ko yung nakaila nga giutangan, nga malipay na lang sila balibaran kaysa lihayan. Kamo, kung bago pa mo nang utang karon, akong tip ninyo, do lagi ha. Oy, Mari. Bisag layo. Oy, Mari. Ay, nako tuyo nimo, importante gyud kayo unsa man. Sorry kaayo ha, di ko kabayad karon. Ayo sag lagay lang kay importante pa unya naundang na siya unya mangayo ra kay sorry. Basta magkita mo ayo gid pagkahadlok. Lingkuran sa kenan, madto mo Cebu. Basta tagdan sige kag tik-tik sige gidon. Ayo, Mari salamat kayo na imong pautang namo ha. Di ko kalimot ana, pero pasaylo lang gyud ko karon nga di sa ko kabayad. Ano lang, iprang ka lang kay tinuod man nay tabo na ngawa gyud. So dili ta magplastic mga higala. Maghatag ka nato nga kita naa sa namunuan pod, kinahanglan mo bayad sa buhis. Kang Pedro sa Ginoo, kung asa siya ihatag na kang Ginoo malipay ana. Okay, ngano man ang sayon ra sa tao paglapas sa balaod? Nganong sayon ra? Nganong daghan man dinhi makita nako nga way helmet. Nganong daghan ako makita dinhi nga bisan ngani magukasukas og sinina na skill gasada. Nanigarilyo. Tanawa. Ecclesiastes 8:11, ready, basa. Nganong sayon raman kaayo sa mga tao ang paglapas sa balaod tungod kay dili man sila sirutan dayon. Dili man dakpon, unya dakpon pasayloon. Ayo, file gid og complain. Para at least na lang makaibalo siya. Nga naa gid siya problema, maputol siya mga higala kung ang anak nimo makasapit gid gamay. Kay kung imong pasagdan ma-spoiled na. Mao ra gyapon sa mga tao kung palabyon nimo moingon dayon uban na maayo ton siya nga tao. Kay agi ko bisag wa ko helmet paagion ako nga pulis. Pero kana sa Espinido, bugiro eh. Di gud tap nya. Wa ra batay kwarta pa-memorize tag 10 commandments. Ako na nung idaot. Nga ako'y nagpatuman sa balaod, ako'y daot katunoon nga wa lang maunay maayo. Pero bahala na ako di ko makonsensya as long as I serve to my God, not to the people. Okay? Ready? Basa. Ayaw kamo pagpahion sa pamatasan ni ining panahon na. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong mga unahuna. Aron masayra ninyo nga ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Okay, di anako. Ingon ni ini ang pagtuo. Mga higala ko ang atong pagtuo way buhat patay gyud. Kita pangutan-on, nagtuo ta Ginoo wala. Isang kamot sa nito. Salamat. Pero may requirements. Buhat. Kung walay buhat mga higala, patay unsa may buhat atong tan-awon. Kung ako maingon kaninyo karon, kinsa may hapit na tamahuman, isang kamot sa nahigugma sa Ginoo. Akong tan-awon kung nahigugma gyud mo. Sige, salamat. Isang kamot sa irihis ka nang wa gyud mahigugma sa Ginoo. So tanan nahigugma. Mao nay common nga mga pangutana, nga common pud matubag sa sayon nga pagtubag. Di ba? Pero na requirements atong basahon. Ready? Basa. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Di ba? Kung maingon ka nahigugma sa Ginoo, tumanon ang sugo.
Nito man ta sa sugo, wala. Ayon lang magtubag sa inyo ra kasing-kasing. Kay masabtan noon mo. Ang importante diha, nga kita na kay balo, nga may requirements, kung musulti tag nahigugma. Ang Ginoo karon nahibalo mga higala. Karon unsa may isulti niya? Dili ako musulti ka kung wa ka mahigugma, wa ka mosulod sa sugo. Pabasahon nato kamo sa Biblia. Ready, basa. Ang wala mahigugma kanako, dili magtuman sa ako mga sugo. Og ang pulong nga inyong nadungog, dili ako akon, dili sa amahan nga nagpadala kanako. So makita mga higala. Tan-awa na karon. Ato namang gibasa ang napulo ka sugo nga maoy gisulat sa duha ka papan nga bato. Unsa mga sugo awa mo tuman? Unya musulti kog nahigugma sa Ginoo. Asa man dapit ang aksyon nga patay kung wa nako ipakita sa buhat. Karon, iisa ang kamot sa nakaila sa Ginoo. Nakaila sa Ginoo. Mura mag-alang-alang na mo. Sige lang. Oh, salamat. So kung nakaila ta sa Ginoo, unsay requirements? Atong basahon. Ready, basa. Apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon, o wala kaniya ang kamatuoran. Oh, kita, nakaila. Pero wala gyapon ta motuman sa kasuguan. Unsay ngalan? Bakakon ka, liar. So, ingana gyapon. Tan-aw na to, atong i-review mga higala. Kay daluob gad man atong diskutan, nga maghatag natong kasayon, kung kita musulti nga naigugma sa Ginoo, kung kita musulti nga nakaila sa Ginoo, pero wa sa buhat, na ay requirements. Dili tao mga higala, dili na sa relihiyon. Biblia na nagsulti. Tanawa, unsa kadako na, ha? Oh. Nagsingagay na sila. Bakakon kadong. Bakakon tang duha. Kita di ay tanan, bakakon. Ambot ninyo. Atong batayan. Kita gahisgot og balaod. Kita sigig ampo. Pero tan-aw nato kung unsa ang pagdawat sa Ginoo sa atong pagampo. Atong basahon ang Bisaya. Ready, basa. Kung dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong mga pagampo kasilagan sa Dios. Biblical na, dili sa relihiyon. Sa ato pa pwede ba nga, maura ni atong himuon, okay ra, sa simbahan. Asa naman ta magsunod? Ang atong namatan, nga atong gibarugan, or ang pulong sa Ginoo, nga maoy naghatag ka nato og assurance sa kaluwasan. Unsa may atong sundon? Relihiyon or pulong sa Ginoo? Para ma-state atong guide, pulong man sa Ginoo atong gibasa. Daghan ang requirements atong kay mo mismo nagbasa mo na ako, di ko ganahan ako rin magbasa. Para kamo makasaksi o na maka-take note, nga uy na di ayo i-review sa inyong balay mga higala. Dako kalainan unsa may responsibilidad nga gahatag sa tao sa ato. The whole duty of man, ikaw og ako, is to fear God and keep His commandments. Wa tay lain. Giingon sa Ginoo diha, ako nga pulis, magpakatarong ko nga akong himuon, kay gitan-aw ko sa kadaganan unya ang sweldo nga akong gikaon, gikan sa inyo nga buhis. Mo nang akong giingon mga higala nga human naman akong trabaho. Naa naman ko karon sa relax nga lugar. Dili ko makaulaw sa inyong pagserbi. Nakakontribute ko sa maayo sa himuon sa atong presidente sa niagi. Nahimo nagmalinawon ang Albuera gumikan sa task sa Ginoo nga gihatag. 18 days lang na disban ang Paruhinog, 5 ra ka buwan na disban. Naghatag ta bisag usa nga violation sa Commission on Human Rights, walay reklamo. Nganuman kay dili ko moangkon nga ako ang nagtrabaho. Ang Ginoo nako mo'y kinakusgan sa tanan nga nagplaster gyud sa tanan mga higala. Prove ko gina akong pangayoon sa Ginoo. Extreme ko mangayo sa Ginoo. Pastingan ko gyud Lord. Dili ko mukaon og pila ka adlaw o sa kasimana ihatag ni nako. Kinasing-kasing na nako pangayoon nimo. Kung tinuod ni sila nga nag-illegal, ihatag ka nako ayaw ko glimdi. Kay nahibalo ko nga ikaw nakakita kung unsay ilang binuang nga gihimo. They exist for almost 40 years. Grabe ang sex slaves. Grabe ang kung unsa lang training ground ang usamis. Sa tanan acetylene is not sir sa kuan sa mga babae nga mga manguha og mga salisi. Naa tanan manlarga sa laing lugar adto maghimo. Gumikan kay organized crime groups. Bank robbery, smuggling, pati ang ATM unsaon pagkuha. Isya na nga mudos makuha gyapon. Pero gihatag sa Ginoo mga higala. Ngano man kay walk the talk. Dili ko mosugot prinsipyo sa garbo nato ba? Nga
Wa man, pero ako tamong sultan, at the end of the day, muduol mo sa Ginoo kay makikistorya mo niya. Ako pa ko hitabo. Mo nang akong gi-extreme, magpasting ko kay mag-vegetarian ko, magbigan ko kay kining lawas, dili ako. Nahibalo ko nga dili ni ako. Ako gid ipasalamat sa Ginoo nga gitagaan ko gigayon. Kung mamatay si Espinido, sa Ginoo na bahala na. Basta nakaserbisyo ko, dili sayang ang inyong sweldo nga gihatag sa ako. Bisag asa ta mag-abot, dili ka kasumbat nako. Kay nagtrabaho ko uban sa tabang sa Ginoo. So mao nang gikinahanglan. Kahadlukan ang Dios, fair God, ug tumanon ang iyang mga sugo. Ingana na kanindot. Way lain nga makahatag na kong assurance ning kagabion gawas sa pagpaybalo ninyo nga ang balaod sa Ginoo ug balaod sa yuta usara gyud, wa gyud conflict. Ang kanindot na nato mga higala kay naatay choice. Ayon ang garbo-garbo. Ayon ang garbo-garbo kay garbo sa tanas na. Pero mapailubon ka nga mosunod kung unsa ang kabubuton sa Ginoo mga higala, ma-accomplish nimo, madayeg nimo ang Ginoo. Ang kanindot pa gyud kay safety imong pamilya. Dagay threatened mga higala. Moadto ko giring sa Manila imbis kay magdaghan og bodyguard, ang hitman na nooy manawag. Sir, ayo pagdayon sir kay ikaw gid target sir na nami sa 10 million na nami 5 million nga na in cash na unya ikaw gid tuyo. Kung moadto ka sir pagdaghan og bodyguard, kung moadto kung mas maayo sa din lang kamo tambong. Pero di mo na pwede kay ako mandate man na balaod. Kudong, sige halang total para makaibalo po ka kung makamaupo kung sukol og di ba. Sulay lang ninyo. Kay di man na pwede nga ako'y moatas ako sa gobyerno. Dili Pero makita nimo mga higala nga ang taong daotan maunay mo surrender kung kita mag-alagad nga matinud-anon sa Ginoo. Dili na siya sa relihiyon mga higala. Dili sa imong commitment personal sa Ginoo. Kanang personal devotion nimo, ampo gyud. Ampo kay there is a power sa imong pagampo. Duula ang Ginoo because God is God of order. Malipay siya sa mga tao nga siya hisgutan. Usahay mo abot sa atong una-una ba nga ay kay naatay kwarta. Hala, sige kwarta sa ligina kay kung mamatay ka mag-away ang mabilin. Yuta, kabdangan, suway og kamatay. Di ba magkamatay ang nabilin? Bisag ang imong anak, mag-away. Daghan ko kasugat anak, kay ako good nga pulis, daghan ko panghusayon, apinunan nako ang mga yuta, mga kabahin. 8 kabuok anak magsuon. Ang ilang amahan gabaligya og yuta, 56 hektaryas. Gikiha pang amahan nga wala manangid sa mga anak. Ang 4 kabuok sa 8, o ang 5 kabuok sa 8, nagkiha sa amahan. Lay ba kag bedridden ang amahan? Nag-stretcher, daluon sa korte para mo testify. Wag yung mga batasan ng mga anak. Tanawara, kay ngano, himatyon ang ginikanan, wa mandaan bahina. Mao na sa mga ginikanan din, daghan mga katubhan, wa pa mo mga matay, bahina na daan, kay kanin yung mga anak, sige naghuna-huna, ano sa mamatay. At least lang, ihatag daan ninyo i-plaster. Kaya kung mga matay, takay, wa man takay balo. Si, naay commissioner sa PBA, katong Sabado lang namatay si Chino Trinidad. 56 anyos, giatake. Nakaiba naman, ilado man na siya sa mga sports. Sige, nagduwa pod. Maunang, what you eat is what you are. Health is the best investment, not an expense. So kita, padayon ta mga higala, mangyo ko ninyo sa kinasing-kasing pod, padayon na to, ang ugma addiction. Patanawon ta mo, pasabton ta mo, nga ang drugs na bang addiction, dili bang uban. Naay addiction nga, makaingon ka nga, hala, tinuod di ang giingon ni Sir Joby. Pero sultian ta mo, dili na drugs nga addiction. Tambong mo ugma, atong anam-anamon ni, kay total, dool na mo din inaaram mo sa siyudad dool, anto silang ninyo. Total, di man ta magdugay. Maminaw mo sa dili, di man ta parinti, paminaw lang gid mo. At least lang makakuha mo gamay ba nga, ay, mauda ini. Pwede, pero di po pwede. Mga higala, salamat sa panahon nga inyong gihatag. Ako nahibalo nga ang Ginoo nalipay, dili man kumudagan og politiko. Kaya ako paghimo, di ko mangampanya, dili. I-share ko lang yun, unsay ako nahibalaan, kabahin sa prinsipyo sa Ginoo. Og ako gatoo, nga kamo nagkinanglan ana. Mas maayo man ang makahibalo ta dagdag kaalaman, kaysa wala gyud mga higala. Ayaw pag una-una og magbayas ka. Tambong lang sa magdesisyon ka, adto na sa Bernes mauman. So salamat kayo, may salot sa inyong tanan. Ang Ginoo magauban kanunay kanato. Muhangyo ko sa apel song ni Sadrak while mag-aampo ko.
Panahon na karon ngay mong pangitaon si Jesus sa kinabuhi. Siya naghulat kanimo karon ngay halad mo kaniya samtang may panahon. Huwag yung pagtanan sa pagbarog, magampo ko. Nakita sa gingharian niya. Mga higala, sa di pa ko magampo, nalang ko'y auhag ninyo. Kung kinsa ninyo karon nga, nagtuo ni bati nga tinuod ang atong gisgutan. Kung kinsa naa ninyo karon nga, nagtuo nga ang makausab sa atong kinaiya ang Ginoo lang. Hangiun ta mo sa pagduol diri kay magampo ko. Kung kinsa naa ninyo nga sugod gabi ni bati nga tinuod ang atong gisgutan, muabanti o kinsay naa ninyo dinhi karon nga nituo nga way lain makausab sa tao ang Ginoo lang. Palihog ko sa pagamanti kay atubang diri kay magampo ta, ako magampo sa tanan. Pag-uhon ng kinabuhing mapatuyawan. Amahan namong Hiuba nga naa ka sa langit. Daghang kay salamat sa paghatag nimo kay gayunan. Nakita nimo ang mga kahigalaan nga niduol diri sa tubangan. Nagpalain sila, nagpakita nga sa among gisgutan sila ni dawat nga tinuod gadto katantanan gikan gabi hangtod karon. Nga ilang nabasa gikan sa imong pulong, nakigistorya sila kanimo sa kinasing-kasing nga ilang gidawat nga katong tanan nga ilang nabasa, ilang nadungog tinuod og way lain, Lord. Amahan ko, salamat niining mga katawhan nga nidawat og makausab sa kinaiya way lain kun dili ikaw lang. Dili man mi perpekto tanan, Lord. Ikaw na sayon sa akong kasing-kasing og una-una. Makasasala ko, labaw pa niining mga katawhan sa akong atubangan. Pero ako naning kamot, Lord, nga makashare man lang sa imong mga pulong, iwat na lang sa imong pag-uli or pagbalik niining kalibutan nga makasasala. Basig imo na noong kong kaluyan. Tugot Lord nga kining mga higala na nga nagbarog dinhi karon sulod niining venue nga among gi himuan sa programa. Panalangin niming tanan nga naa dinhi. Ihatag kanunay kanamo ang pagkamapainubasanon mapailubon nga kinaiya. Kay kung dili na namo dawaton, Lord, dili nimo dawat kanimo. So tuguti nga kining mga katawhan nga naa dinhi, panalangin matag-usa nila ka pamilya nga girepresentahan ang ilang mga mahal sa kinabuhi, mga panimalay ilang gibiyaan para lang gyud maminaw dinhi, mutanaw dinhi, mubasa o maminaw. Proteksyon ni pod, Lord, para makabalik pod sila ugma nga walay problema. Panalangin ilang mga panginabuhi, dubliya ang grasya aron sila mahimong malipayon ug makauli sa bahin diha kanimo. Sa ilang pagpamauli, Lord, aga ka silang tanan. Please, maluoy ka. Muhangyo ko nimo kaloy imi. Dala sila sa ilang matag usa ka Pinoyanan nga malampuson og malipayon. Ayaw tuguti ang disgrasya nga mahitabo. Nga mao hinuon hinungdan nga di na sila mobalik ugma. Hinuon ihatag kanila ang kalipay, ang pagkapuno sa kahibalo sa ilang nadawat og ilang ikalipay ni Lord nga mao hinungdan nga sila mobalik pod ugma, magapadayon sa pagpaminaw. Amahan ko, daghang kaayong salamat sa imong pagkamaluloyon. Akong idekar kanimo ang tanan, pasaylo ami sa among mga sala. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat. Ang mga higayon. Okay, daghang salamat. Please, just sit down mga kaigsuunan and for a while, mo endag yun. Once again, nalipay ba kitang tanan? Kung nalipay, can you say Amen? And of course, we praise the Lord, mga kaigsuunan. And another good news, we are live sa ato ang page diya sa Bugo Seventh-day Adventist Church. We have 3,000 viewers right now, mga kaigsuunan. Mas times 10 ang mapildi pa ta nga nag-attend karon kaysa ni tanaw. So we are thankful enough sa mga viewers na to. Wala pa na human ang after pila ka oras, mga kaigsuunan.
ugma mo dugang pagina mga kaigsunan. So please continue to share. Naay nagpabilin nga ni tanaw gyud ganihan, live gyud nga wag gyud ni undang 110 sila kabuok mga kaigsunan. So thank you Luzon, Visayas and Mindanao. Thank you sa atong mga OFW nga naa nag-comment gyud. Thank you so much, and of course sa mga kaigsuunan nato wherever you are right now. So mga kaigsuunan, akong giawhag ang atong closing prayer. Ihatag nato kang Brother Levi Clavis to close our program tonight. So kung naa siya mga kaigsuunan, ato ihatag ang higayon sa iya, manindog tang tanan to close our program. Okay, magampo ta. Amahan na mo nga nasa kahitasan sa mga langit, nining gabiho na o Dios, daghang kaing salamat sa imong pagpakiguban kanamo. Salamat sa kalampusan, karong gabiho na sa pagtuon, mahitungod sa panglawas, o sa imong mga pulong, tuguti nga ang mga pagtulunan nga among napamatian karon, magpabilin kining buhi sa kanunay sa munahuna ang kasing-kasing, magakinabuhi kami niini subay sa imong kaputon. Mo'y among gihandom o Dios uban sa tibuok namong panimalay. Nga kun mo balik si Ginosos, wala untay usa namo nga mawala, kaming tanan makauban kaniya ug maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Nining gabi una, uban isab kami sa among pagpamauli sa tagsatagsa namo ka mga puloy-anan. Hinaot pa nga ang balang manulunda, magaproteksyon ka namo nga safety ang among pagpamauli o sa among pagpamahulay karong gabi. Giyahi kami hangtod nga ugmas gabi, makabalik kami dinhi aron padayuno namo ang pagpamati sa imong mga pulong. Daghang salamat sa imong pagdungog sa pagampo. Amo kining gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginosos nga manluwas. Amen. Okay, once again, thank you so much sa ato mga kaigsuunan. And of course, thank you sa ato ang mga participants. Kaduawan is the Church. And tomorrow, ang Guadalupe Seventh-day Adventist Church. Kamo ang modala sa ato ang special song and sa ato ang mga moments of music. And of course, thank you so much kang Doc Konkon and of course sa imong mga fellow officers sa atong ASE. And we have also Adventist professional. Thank you so much din And of course sa mga pastors, no, mga kaigsuunan, actually, abi na, wala gyud ta og live unta, pero kaluy-an sa Ginoo kana ay nagpahulam nga cellphone, o sa kabuok nga cellphone in taon niyang gipahuwam. Tungod anang cellphone na gigamit, daghang ni tan-aw 3,000, for now, 3.1 mga kaigsunan ang atong views tonight. So once again, see you tomorrow. Kita-kita naman po taugma mga kaigsunan. Salamat sa mga non-Adventist friends. Ni akaron natay 39 sila kabubok mga kaigsunan non-Adventist. Sir, we are thankful enough and we are blessed. Kini si kapaglaom J. Policarpio nagasulti sa inyo ha. Ang Dios magpanalangin. See you and good night everyone.